sa may lutoon nga sudan ani nga lamas naman yung naadali. Kanon, bahaw, walay sudan. Tanaw na ito dari sa kalhabi, kung nabay sudan me. Wala yun naglutong sudan. Sus, mantika na kita isulod. Wala kita. Masabi sudan na ito ani. Ahay. Ahay, wala kita. Baslan ta ninyong mama. Ay, luto sudan ha. Baslan ta. Apa yang mau dikamu, Pak? Oh no! Bahaw. May sudan. Baslan ka. Ba! Dia ka. Claro, makagawas pa ka niya. Tingnan to kaysa. Nya ka lang. Nya ka lang. Okay. Balos ko ni mo karon di kaga. Kagalutog pan. Di kagalutog sudan kabalos ko ni mo. 3 hours later. Sa sudan. Daw deskal dito rin sudan dia. Lamig kina. Dili ka magmaya na. Ruta na dia. No, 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 no.